What's up, guys? Welcome to our vlog. I am Junvic. I am Jetro Magwapohon. I am Edwarden. Randel. Okay guys, karon guys, naa tay bag-o nga challenge. Yun, kani nga challenge mao ang gitawag nga Buwan Challenge. Ang atong mga kinahanglanon, Baby powder. Johnson. Kaldero nga itumon. Here's the lipstick. Okay. Kapote. Unsay mechanics ato ang games? Ana ni siya. Panitan ako yung intro. Dayon. Dayon, na mo sunod tong chorus nga. Sa ila low notes pa na siya din hangtod magka high notes. Ah, okay. Ang dili makakuha mo butangan na to og Unsay una ibutang kani? Oh, kana Takuling nito. Dayon, baby powder. Every kuan ba? Oh. Taga isa kung palitan og ako'y masayop, ikaw mobutang, yung sa mong butang, yung sa mong butang. Pero kani ray butang primero. Ah, sige, go. Okay, go. Sige. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Wow. Sa ilalim ng puting. Oh, guys! Nice! May isa na sayop. Ato ning butngan kuno. Ikaw may una. Guys, punishment guys, oh, punishment kay ningkarat man, ningkarat ang kuan, ningkarat ang radyo. Katawag ko sila po. Ningkarat ang radyo. Uy, Di anang kanirong tao. Isa ra ka. Ayaw. Dili, kay kuan ba? Ay, pagbuot yung kaka-upload. Kanigyo na kuha. Do pag kakamot. Padayon sa imo. Pila day kabuk imong kamot? Oh, sana Rajet. Ah, dagana para isa ra ka butangan. Kumar Ay, lagi pagbuot yung kaka-upload. Oh, di ba? Okay. Oh, di ba? Oh, Padol, di ba, padol, guys? padol, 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 padol. Eh, gwapo. Oh, di ba guys? Punishment na, Balik, balik, punishment. balik mo, ah. Oh, Dili, diretso dili na na. siya, sige. Sa intro. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. Oh. Sa dilaw na buwan. Sa ilalim ng puting guys, may stinger din na nakarat gamay maong napanishment Na, stinger na dra. Na. Alay na. Comfort ni Ron. Palihog ko kuan sa buhok. Guys, punishment guys. Ah, guys. Pagyawit. Ay, pag Lord, ano na koy. Oh, sige na lang. Na, scamper na ni. Ayaw. Ano siya, oh? Padol, padol, padol. Guys, laba, sakit yung punishment to. Awa, daghan kayo. Di pa sana. Wait, that's a man. Ako na pisugod. Yes. Ako sa'yo'y ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-isa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa ilalim. Oh, guys, another punishment. Nakabalos ko. What's up? Guys, nakabalos ko guys. Guys, nakabalos ko. Gidaghan niya kayo ako mobalos ko karon. Kini ako ibalos, kini, kini. Baka, men. Unsa man siya pagbutang? Yun ang kinatagak. Ay, dili man na. Uy, dili. Ay, Kana ra gamita. Bugoon, unsay gamit sa lipstick. Alam na pa ni. Ulok ulok. Sige go. Unsa man i-drawing? Yan na ba? Sa lips. Uy, naibago na ito nga. Grabe mo lipstick, oh. Ah. Isa ra karon. Ay, sikat sa. Sige, ako. Ipadool ang kamera, ipadool. Ayan na, ipadool. Ayan na. Nagaaras siya. Mudol man siya dito. Ano siya? One, two, three. Oh, di ba? Nagkumpa. Wow, kung oh, ay, pagbuot, eh, wag kang kabrot. Iklon, iklon. Wala pa ako Wala naman. naman. Wala pa na human. Mura nakatumbak sa kinuhay. Lalaki punishment no, murag bakbak. Guys, nakaduha na siya, nakaduha na. Go! Isa kayo maka-award, Adi. Isa kayo maka-award, Adi. Intro ko. Ah, uy, pasaya po mo. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Sabay ko doon. Ganda mo sa paningin. Kailan? Sayop siya, guys! Wala na human niyang kanta, nasayop siya. Paitan, hindi ta kami mura sa lyrics, ay! Punishment again! Ali, ali! One kill. Magsunod yung tanduhan, Nabuhi sa kidanlog. Dali. Dali ah. Gigil, gigil kay ko man. Ay, pangisi man. Kaya pa kuno man wala pa kuno. Uy, makikos ang ibon! Ay, katawa. Unla. Ay, sa ibon! Isa! Wala pa, napoy mas lala na. Guys, grip ko nila agad! Ayun. Ay, katawa. Guys, lalaki punishment! No. Hili sa lipstick man. Gitulo na. Guys! Dali na dre, ay, na dira. Na-clown ako! Okay, one, Intro two. ka. One, two, three. Lain ako. Ako sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-isa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Yo, it's your turn, man. Pakinggan mo ang Guys! Another Balos! Pakinggan mo ang aking Nakabalos ko, guys! Mura ko gisumbag ko! Nakabalos na ko! Triple kill! Adi dua! Duha Di- ra, duha Ana, duha ra ka ana, takuling. Takuling man na. Kilay, chit. Ako isa na nako butan di ako. Oh, ay na kilay eh. Butan yung kilay. Way pagbuot. Alain na po dahil danlog mong kayo. Ikaw na, chit. Psst, dugay kinang tangtang na na edibol. O duha ra daw ka ana oy, Duo, gigit. no, duo. Koy, butan kay ko, isa ra ko ah. Ikaw pahito na, kilay ling. Ako na. Ayo, Dili, ay ay. Kilay. Dari ko, butan da kay ko. Oh, kinsay mo tong Guys, muna akong girisbak ko kini. Hello? Ay naon niya nalantaw, triple kill lagi na Oy, ana ra, ana. Mo duo lagi. Kabalos ko ron. Sige, yan na. Magpakulihan. Savage. Savage. Ah, grabe. Ay nadira. Ba. Intro ko. Ay. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Buot man ka. Adi ko. Oh, Ano, wala mo. Abihan na. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Patay ko ani. Yeah, patay. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Taas. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Guys, ako ba ako? Dilaw na buwan. Guys, ako ba ako, guys? Sa ilalim. Sa ilalim ng puti. Lipstick, guys! Lipstick! Istot ay kapuya po na. Guys, lipstick. Ikaw na ya. Katawa. Balos na ko, mura kong clown nila oh, gibuhat ko nila ang clown. Nakabalos na ko, nakabalos na ko, nakabalos na ko. Mura magpapitsala. Oh, latsa, latsa. Ay, gano'n ang tawag. Uy, parang ilong nimo po. Ay, di ako karon ba? Karon dapit sa bungot. Latsa, kaya ako sa nang takulingan. Baby face, yo. Asa may gwapo ni buot niyo, ha? Dire. Dire na siya. Sige, Chit. Ah, lipstick sa mata. Ay, sa mata. Oh, oh. Ay, napagreklamo niya. Dire, dire. Ay, Mura mag mura magkatugkan, mura magkarnaval out katug carnival. Guys, wala mapala, guys. Basta di tarong mo nung kanta, guys. Yeah. Intro po ko, intro. Ako'y sa'yo, Uy, taas mo, ito, ikaw taas mo. ay akin. Oh, diretso lang. Ano lang, wait sa. Diretso sa chorus. Sige. Taas ha. Taas. Ha? Taas, taas malaki kuros. Ay, sa. Oy, lingkod lang, wait tinugay. Sige. Sa ganun. Ah, grabe siya, guys. Oh. Palakpakan. Pataw, pa, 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 pa. Sige, dali na. Pungay na sige, wait dira. Magaling kang kupal ka. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking Namula siya, guys. Namula. Sige, go. Tagi. Ako, butan ko. Oo. Butan ko, guys, butan ko, butan. Butan ko, mapagkatao. Ko, butan ko, mapagkatao. Butan ko, Jit. Anak, naging busy. Oops, tinananeng, tang, dang, tang, dang, dang. Oh, lugi open sa liyo. Ah, naong gyapon na. Ito bang? Oy, himala ko yung killing clown be. Ayaw na kayo na niyo. Dire. Ay, Sige, sumbahan na karon. Ay, sa, guys, mura ko clown. Pagpayo! Wala pa daw pa. Yugi. Ayaw, lugi ko na kay. No, wala pa, wala pa. Oh, sige mo. Ha? Mo? Jempol, hilang Japang. Okay. Lingi, lingi sa kamera. Lalain na, oy! Wakwak na ba ko ano eh? Ah, wala pag yung duha. Kamundo day. Balik. Okay, guys. Daghang salamat kayo sa paglantaw, guys, ha. Dire dire natapos ang amuang vlog and hope nga inyo siyang i-like and don't forget to subscribe. Our channel. I mean. So, salamat kayo.